karon mo mga kumpareha mo nakahibalo ko na mag-food trip din mo ron kay si paring Ali nagdaamag kaldero magkampaos ni ko niyang duha ron kay atong ni Agi tatinag kong laguta nag-food trip ko o kinhason nga saang unya nga inyo ha takubo og budyong mao nga gusto kong mutilaw og budyong og takubo wala inong ko katilaw hastang ako ang saang wa ko kakaon ka mo rin nakakaon duha nagtuoy kong takubo to og budyong kay pati ako ang kaldero inyong gilutuan sus pagkasibahisa nisalig pa ko nilang duha gibiyaan tinuod nilang ilang food trip nalipay ko kay masulo dato nako ang budyong og takubo ang resulta bato sus kaldero yawa kay mundo karon asa to paingon pa ring Ali kay nagbitbit ko kaldero adto tong paritulets maon ning panahon na nga ako na sad ang mabaws na ninyo di ko mag food trip ron sundan ko to parang ako'y kakaon silang lutoon Gipadaan na sa ko ni paring tulit sa kaldero kay poong pa niya mag food trip na sa kamo og us baboy. Atong naging adlaw pati nga ligriha sa among food trip kay nagtapok og daghang bato gisuda ko og dako king kaldero kay pati nakuha sa kaldero ang ginapay tulit. Luya pre totong non ang iyang saang nabiluan og bato kay nagtuo siya og takubo o budyong. Luya yung tao ni Tutong ay wala siya kaon sa iyang food trip nga saan karon ingon mas pretulits nga una sa kunos baboy ron ang mga food tripon o di sakto kayo kanil diro ha tinibuko na mo ang baboy ato ano pretulits. ang mga buang mauli ay magluto sa di silang us baboy ron karon mauna na yung gayon na nga makabaws ko niyong duha ako na sa makakaon na inyong food tripon ron mangita mo pagi parang gadi sa mo makakaon. Tuwa sa dito paingon akong sundan balipat sila gamay pag makabinta ko igo sad maluto ang ilang lutoon ako ang kwaon ako may makaon. Kabawas ko niyong duha ron. Haling na kini ron piti yung malingaw di ko na akong ibuhat kini akong iplano ron mga putri-putri punuhay ba katos per Ali ay nita katos per Ali wa to siya kabalo nga kining food trip nga akong iplano karon dili ni para namo para ni sa among kumpare nga si Pretotong. Kay nakadungog-mugog istorya nga si Pretotong kuno nanabi atong nahitabo atong may adlaw nga nag food trip kuno siya og saang unya amo kuno gibinuangan nanabi siya sa among silingan amo kuno gibinuangan iyang gipanabi ang among gibuhat ni Para Ali nga among gitaparan siya og luto dito siya payag unya giilad ko namo siya sa katong bato nga among giingon takubo ko og budyong. Nya nga ako nadunggan ron ang kapait ron kaya ako nadunggan diingon ang among silingan nga si Pretotong kuno mubawas ko namo mao ni karon akong gibuhat nagpatik-atik ko nga mag food trip kuno hay pero wa kabalos Pretotong nga kining ang pag food trip ron para ni niya kato sa Para Ali wa sa to kabalo ako ron to ginan nga pagdagkalero kay magluto tag kanang us baboy pero wa kabalo sa Para Ali unsay food trip po na mo ron. Pre uy oy pre Ano pre? May kaliro. Nanay sabaw. Nanay sabaw na. Itak ang tadi sakto kayo nga. Sakto kayo nga. Wanhaling na. Time music kay pre. Apat ini gamay kay panili ka mapasok. Time music kay pre kay wagi ko mo kaon sa balay gautan ra og sisinma og ginamos. Gautan siya. Gautan niya agi pare sa ginamos. Oo nya, wa ako mo kaon bayo kamo akong ina siya. Ano mo kami kaon? Mas baboy nga tong tinimo ko ron. Saan man tao kay wa gyud kay paniid ay. Ano man? Wa gyud kay paniid. Ang atong food tripon karon dili ulos baboy. Usa man di ay. Sabi taong ka. Sa tao. Unsa ba di ay? Uli ko ay. Bugi karo di ay. Sa tao atong pre. Ula! Iyawa gyud na pre. Sa tao pre kay. Ano? Kabalo na pre. Ang istorya nga ako nadunggan sa to silingan pre. Si Pretotong kuno. Mubawas ko na to. Ang mo ba di ay? Mubawas ko na to si Pretotong. Mao bitaw nang gitawagan ti ka nga.
magluto ta dire, magputri tag-os baboy kay nakabalo man ko ngas dito tong gipanid-an kuno ka. Ngao ba? Okay mo bawas ko siya to kay kung unsa ko ni putri to, iya ko ng kawaton mo karon magputri tag-os sa tao. Kay kabalo kong iya ni kawaton ka. Patay circulation na pre. Panimaos, panigyan po na yan ay. Inik-abli na kaliro, makurat na siya. Iyam ni kawaton kay niingon man siya sa atong silingan nga. Nanabi mo ko siya nga, niingon siya sa atong silingan nga. Iya ko ng kawaton ang atong putripon. Mao na karon, kabalong ko nga na ito siya dili kay natupos ko na itong tingog. Kay basi mo abuton siya itong taon. Makabantay itong sa taon itong luto. Sa atong pamaagi karon, dako na to itong tingog, pero ang atong isurya, ulos baboy. Sige, Okay na. Sige, okay, pre. Maayos ka na plano, pre. Kini pre. Pre. Okay na siguro rin kanang mabusog yung tanong ulos baboy. Siyempre, tinibuok ini, pre. O tinibuok ko tinibuok ni. Ya, gamay lang kuwang pre, inibukal ni kaon na tamatik. Okay ni, pre, ka na, pre. Okay, kining ulos baboy pre. Perting pagkalamian eh. Mahal presko kining ulos baboy akong gipalit sa merkado. Tapos may gani, pre, kinagapalit kang uos, baboy. Oh. Wa ko mo kaon dito sa mga kibatiki kung sudan dito. Usam na sudan ni mo sinyo day. Utan o ginamos. Ay, utan o Oo. kinamos. May ni kay tinibuok, Aki ni pre, mabusog yung ani pre, kay tibuok baboy ni pre, tibuok us baboy. Kana. Wala ni ang aki, tibuok ni. Takang kay kunod. Ang dila ni mo lami kayo. Dila, dunggan, utok, ngipon, lami kay lagos, lami. Ang mata gyan ni, pre. Ha? Lami sa kay mata. Ang mata, lami kay mata. Pero karon pre, tanaw to pre. Ni bukal Hapit na, hapit na. Wala ay lata na. Hapit na. Lata na, Oh, lata lata. na. Oh, lata na. Lata na, di. Lata na kayo oy, ang maya ni pre. Ang maya ni pre. Ang maya ni pre, manglakaw ta pre, magkuha ta og kanon. Oh, pagkuha ka nun, pre, kay magkuha po kong plato, magdapo kong sili. Oh, sige, sige. Oh. Ha? Ato ni balikon re. Oh, balik ko dali. Sige, ato ka dito kay pangaris ko pika. Oh, liya ka to. So, give me, pre. Kuyo lang ko ni mo lang oy. Oh, tara. Kuyo lang ko. Tara, pre. Ito anak. Inuulos kaliro. Pag-uwas kaliro, pre. Wa sa kabalo nga kana putrik pa na to ron. Para gyud na niya. Ato yun na ipakawat nagtuos ko na siya magkuha tag kanon tinuod. Tan-aw to ron sa resulta na ron. Inik abli niya anang nagkaliro ba. Ato di pa rin. Gay, Sakto ka. Perti pagkabugata. Ya, luto na. anduha. Di ba tong balik na yon? Ako gyud makakaon sa ilang giluto nga mo. Sa inita. Igo san magbalik na sila. Wala na ning uluha. Sama na. Sama ning uluhan baboy. Talawa. Talawa ka. Patay ka na. Ulo sa tao. Lagi ka na. Kilig-kilig ka. Siya mo giniluto eh. Oh, gusto tao. Oh, gusto tao.